pag minri sa Manila Lodge, naka lugso na po migikan sa bukid. Hindi na nakinikit ko rito. Ha? Ano ba eh? Oh, inom na Lodge, marinda ta kay. Pumangkay ro gwapang lakaw ko kay. Ano nga ani pala? Katuridi ko din eh. Kato ready. Mo na ready na. Bapo ko na ina. Ang ini Lodge. Manginom ka Lodge, interest kunta. Kung mainom ko din kaning katuridi, may mo ko din ko NBA player. Oh, Bapo ko din Manila ko di ay. hindi din Manila agad. Sige taglaglagan ni, urot na tong kwarta ni. Wag ko problema. Paling do ka bro, no ko abri ani. Ang usap na eh. Kina, na siya. Isa. Kina eh. Naglisod naman ni ko. Come on. Kana lisod Di ko na. na mo sa. Kina eh. Kana ang kusong Dahil pula mag-abriya na. Kamuha. Ay, wow. Lodge, magmerinda ta ni Lodge. Nakalupong tag syudad ba? Ay, kapay tulo to. Puti kay Lodge. Ay, natin yun. Ikaw. Mainom ko ka lang. Kung mainom ko, adi pa ito magkuha na. O, si, ikaw sa ito ba? Ayaw ko. Ikaw sa ito ba? Lods. Ayaw ka pa kamera. Ikaw, God. Ikaw na sa diya. Sabi na po ko. Paulaw siya Lodge, di daw niya pakita ang kwan kaya di siya Kasi gusto dito makita. ko, dito ko. Di siya gusto makita yung nang Lodge. Lodge, kuha pa kay Lodge. Itabo na po ko. Tapi mo kata pag ano to? Wala ka nakita eh. Itabo pa. Wala. Diri lang katulong diyon. Naglalaki tabo. Salah na niyo. Isa ko na. Ako na. Isa ba? Richie yung snack kung spawn niya ka. Ganiwang ko. Ah. Abot ko Manila. Ganiwang ko kayo. Ngayon Lodge, halinan may kamatis Lodge. Tulog ka buk, nahalin na 121. Ang isa ka buk ba, 121? Oo, magpapaan. Ito. Dahil pa pagpapano. Sa pagpapano na. Wok! Kumuha ko na eh. Kahit. Sudah ko niya. Apo na naman eh. Hindi. Mantawa ko yung boko. Ulo ko kayo. Mura ko kanina. Kaplo. Lilian, no? Mantawa ko din niya. Ulo ko kayo. Ano gini? Kunci. Apa nama bukannya? Nakakunci ka nila. Usap ko na. Bawa-bawa. Magbunog. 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 Ikaw na na, bay. Muli na. Sayo pagod. Nagkamatis dito, bay. Sabon harvest. Ay, kabla mate. Ilang ka mga Lodge? Ano namin yung Lodge, kaya wani sa bukid. Ang sa bukid, Lodge, tuba lang. Hindi po, aning green mo ni. Ihi itong ni Amerikano. Eh, ano? So, di rin eh, kincheck. Ikaw, God. Kabugal-bugal, magkakirme. Eh, gusto inchik daw.
Daghan kung wapa ka raw. Ang gwapa Lodjo, puro di lang tuwa ang naong Lodjo baka. Kamanta Lodjo. Singit yun, mira. Bakit kasuhan tak illegal takmat. Okay na ka na. Ha? 7 minutes. Kaya po, 15 minutes. Ikaw, anong question mo? Kuya ako Mainom makaw. mo ka raw. Mainom ka raw. Hindi mga ato pa makita. Daghan to ang utang ba? Ang utang dito na wala. Kadong makita yung naong. Naong kay utang. Mo ginigingod nga. One. Kini Lodge. Secret face. Duda ko nung kaupan ng Lodge ba? Dili ipakitang naong. Pag dako tunigutan sila Lodge. Morning largarit Manila. Bawa to nangyari sa Manila Lodge. Kaya napag-utang nila ba? Hindi ipakitang naong. Kaya ikaw no. Ito pakitang naong. Usag mo lang. Bagong itin ka para may nyo. Bagdako to na utang nila sa ano, Sikihor. Ikaw, ito ka Sikihor. Kung kinsa kailangan niyo, di man pakitang naong. Dako to na utang kawanan eh. Anong talog ko? Kaya di man siya gusto niya makita yung sa kamera. Buda ko nang tawahan na ba. Ilod, ako sang pangunod, babay sa lod kay aron makaw niyang kuwaban rin kay pas mo ni. Wag mo maningil ako. Eh, Maningil di- ko wa. Kung lagi maningil ako sa utang, katilag ngine. Si Solis pa may tumbang ngine. Ilod kay. Babay lod. Salamat Tods. Thank you.